Mga pilgrim site sa Dakbayan Sugbo, Sirado sa tibok Semana Santa isip pagtamod sa health protocol. Samtang ipasabot sa gamahanan syudad nga ang lakang tungod ug alang sa kaayuhan sa tanan. Samtang mga kalihukan sa simbahan sama sa bisita, iglesia ug prosesyon gidili usab. Aniya ang report. Usa sa naandan nga dagsaan sa mga taon ining panahon sa Semana Santa ang Tabor Hill sa Barangay San Jose, Cebu City. Apan nagmingaw ang dapit nga sagad tapukan sa mga tao alang sa Via Cruces o Stations of the Cross. Suma ni Father Adrian Martinez, Provincial Secretary sa Order of Augustinian Disciples o OAD sa Tabor Hill, nga gihunong una nila ang pagpasulod sa mga tao sugod sa Domingo sa Lukay hangtod na sa Pasko sa pagkabanhaw. Since yesterday, bawal ang Station of the Cross din sa Tabor Hill, bawal ang mga gatherings. So, as in the whole week, the whole Holy Week, wala tay paghimuon nga mga aktibidades. Sugod kagahapong adlaw hangtod na sa Easter Sunday Sirado ang Tabor Hill alang sa mga pilgrims apan doon naghapoy pamaagi aron nakita sila pinaagi sa virtual platform alang sa ilahang mga kalihukan. Sumaan ni Father Martinez nga importante kaayo sa mga tao ang pagtimaan sa balaang adlaw apan gikinahanglan usab nga mutamod sa gipatumang protokol. Mobalik ra hinuon ang naandang schedule human sa Holy Week apan pinasubay gihapon sa lagda sa IATF. So, mangayo lang mi og dispensa sa mga grupo nga mosulod sa Tabor Hill nga dili nakasulod, especially sa mga pilgrims, tungod kay nisunod lamang ta sa safety protocols nga gihatag sa ato ang pangagamhanan. Samtang ang Celestial Garden sa Banawa, Barangay Guadalupe nakakandado usab. Gipaniguro ni Mayor Edgardo Labella nga mapatuman ang safety ug health protocol sulod sa simbahan atol sa mga kasulugan sa Semana Santa. Lakip sa mga kalihukan sa mga simbahan din higpit nga gidid-an ang kasulugan din sagad nga dagsaan sa mga tao sama sa bisita iglesia, prosesyon ug ang sugat sa pagkabanhaw. Nga away of the cross, dili na pareho sa una nga magtuyok-tuyok kung sa asa ng mga estampita o mga picture sa matang istasyon. Stationary na sila sa simbahan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.